Mga kabus nga mga Pilipino, tagaan og pagkaon sa DSWD, pinaagi sa Walang Gutom Kitchen. Maing adlaw na sab kanato mga kaistorya na ania na sab ta karon sa ato ang lain na sab nga vlog kabahin na usab niini atong mga panghitabo no sa ato ang nasod nga Pilipinas. Tungod nini mga kaistorya naasab ko ihatag kaninyo nga reaction nga video no nga atong paghisgutan tungod kay maayong balita kini mga kaistorya tungod kay wala pa kini mahitabo no sukad masukad sa niaging mga administrasyon. Apan atong nakita diri sa balita mga kaistorya nga ang DSWD pinanguluhan no sa administrasyon karon sa Pilipinas nga naghimo sila og programa nga kining gitawag og Walang Gutom 2027. Programa kini tali sa DSWD alang sa tanang Pilipino nga walay gayoy arang nga makaon mga kaistorya. So kining gitawag og Walang Gutom sa 2027 nga Philippine Food Stamp Program mga kaistorya no dumala kini sa DSWD diin ang kining ato mga kababayan pwede kayo nga mo adto no mulinya aron sa pagkaon libre kini mga kaistorya wala kini bayranan. So sa dili pa nato ihatag kaninyo ang kining video nga gibalita mga kaistorya atong tagang reaction ato sa ning basahon kining unsay pasabot niini ilahang programa sa Walang Gutom Kitchen. The Walang Gutom 2027 Food Provision through Strategic Transfer and Alternative Measures Program of Food Stamp is one of the new DSWD flagship programs to decrease incidence of involuntary hunger experienced by low-income households and make them productive citizens of the country. Through a whole-of-nation approach, the program aims to provide monetary-based assistance in the form of an electronic benefit transfer (EBT) card that will be loaded with food credits among to 3,000 to purchase a select list of food commodities from partner merchant stores. The program highlights a mechanism for the delivery of social protection interventions through the use of digital platforms to access food. So ang gihimo ni mga kasturya digitalize ni nila no nga tanang mga beneficiaryo ani mga kasturya matagaan og makaon tungod niining Walang Gutom Kitchen mga kasturya. So tungod lagi karon mga panahon na nga nagka-high-tech naman kita no. So gigamit ni nila ang oportunidad mao ang digitalize. So gamit sa ni siya mga kasturya haron walay hassle na usab no alang sa pagkuha sa pagkaon mga kaistorya. So anay ni siya mga kaistorya tungod kay nindot ni siya mga kaistorya no kay ang kato mga walay ikakaon no pwede na kayo mulinya didto mga kaistorya. So kini nga video ato gitanawon taga ato reaction no nga kining video gibalita kini sa UNTV. So ato ning tanawon mga kaistorya unsa ni siya nga pamaagi sa Walang Gutom Kitchen. 3 buwan na operation dito sa Walang Gutom Kitchen, naramdam namin yung pagtaas ng mga bilang ng mga kliyenteng nangangailangan talaga ng pagkain or nakakaranas ng involuntaryong kagutuman. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng gutom, mas marami na rin ang dumudulog sa Walang Gutom Kitchen ng Department of Social Welfare and Development upang matiyak na may makakain sila araw-araw. Ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Station o SWS, umakyat sa 27.2%. Ang hunger rate sa bansa noong nakaraang buwan, mas mataas kumpara sa 21.2% noong Pebrero. Paliwanag ni Ramil Mapoy, focal person sa Walang Gutom Kitchen. Nakita nila ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagpupunta sa kanila simula nang ito ay buksan noong nakaraang taon. Mula around nasa 500. So, mao na siya mga kaistorya no.
gikan kuno sa 500 lang kapin sa nanginiaging mga bulan mga kaistorya diin gisugdan kini niaging tuig kining walang gutom kitchen no ni abot na karon no ang ilahang data ni abot na og almost 3,000 na ka mga kliyente o kining mga Pinoy mga kaistorya kababayan nato nga wagi ikakaon no sa ilahang pamilya. So oportunidad kini siya mga kaistorya alang sa atoang isig ka Pilipino. Mayong balita gyud kini mga kaistorya. Tungod kay atom gining nakita diri sa balita nga pinaagi sa DSWD kining gitawag nila walang gutom kitchen. So mayo gid kayo ni siya mga kaistorya. So nitabo man gud ani mga kaistorya base sa akong research nga ang kining mga pagkaon ini mga kaistorya gikan kini sa Jollibee kanang mga fast foods mga kaistorya o dili lang sa fast foods kini sang mga 5-star hotels didto sa kauluhan no. So ang kining mahitabo ani mga kaistorya ang kining matawag nilag mga waste na ni siya tungod kay mulapas na ni siya sa ilahang gitakda nga panahon sa alang ra ang adlaw pan dili siya mahurot mo na nga i-deliver ni siya ngadto sa headquarters sa ilang kining ginahimutangan sa walang gutom kitchen. So mo ni siya nga ang imbis nga unta nga malabay ni siya nga mapagkaon so na pahimuslan ni siya mga kaistorya alang kini sa atong mga kababayan nga Pilipino. So nindot kini siya mga kaistorya no kay sa atong nakita nga gi-report sa diri nga nagkasaka ang mga tawo nga nangadto naglinya no alang sa pagkuha og pagkaon mga kaistorya. No katong tiwasog tan-aw mga kaistorya no. Around nasa 500 lang ito na individual na nasa-serba namin or na nasa-servisyohan namin, umabot na to at palapit na sa 2,000. So talagang paunti-unti, nagugulat na lang kami na dumadagdag o nadadagdagan yung mga bilang. Isa si Elizabeth sa araw-araw na nagpupunta sa kitchen para makikain ng tanghalian. Ayon sa kanya, malaking bagay na ito sa gaya niyang lumalaboy lang sa kalsada at nanlilimos. Buti nga nagpapasalamat ako kahit ganitong walang gutom sa kitchen. Yung may makakainan ako kasi nangihingi lang ako ma'am. Nanilimos ako. Bukod kay Elizabeth, daang-daang individual kada araw gaya ng mga senior citizen at mga bata ang nagtutungo at pumipila sa walang gutom kitchen para makakain. So tiyaw mo na mga kaistorya no mga street children o bisan ang mga tigulang no nga wala gitay makaon so kuha ni gid sila mga kaistorya nakakuha gid sila no nining oportunidad nga gihatag sa DSWD pinanguluhan nining karon nga atong administrasyon mga kaistorya. So nindot kay siya mga kaistorya no tungod kay atong nakita makita sa nato nga gitawag ni siya good deeds no kaning good deeds maayo kini siya kaistorya. Maayo ni siya nga buhat alang sa isig ka tawo. Iglabi na gayud nga mismo ang gobyerno gid nato diri sa Pilipinas mo'y nangulo gid ani mga kaistorya. So lain na sabni nga bag-ong mayong balita mga kaistorya alang sa ato ang kababayan karon mga kaistorya. O dinhi lang tataman mga kaistorya ug namoy mga komentaryo sa ako ang vlog. Pwede ka mo comments ug muhatag og suggestion sa ako ang mga vlog mga kaistorya. Ug dinhi lang tataman mga kaistorya. God bless natong tanan.